Good morning, good morning, good morning sa tanan ug maayong paglantaw sa maong video mga kaagaw. Mao ning dapita mga kaagaw nga atong nakita mga kaagaw dinhi sa barangay Nanginan mga kaagaw. Og nakita na to mga kaagaw ang mga kanindot sa mga kakahuyan og kalangitan mga kaagaw. Og nakita na to ang mga kabungturan, daghang mga gabon mga kaagaw. So kanindot yung kaya di ang gihimo sa Ginoo nga mga kaagaw. Nindot kay tan-awon sa tuang mga mata. Un kinsa tong nagsigirag lantaw dahil sa syudad, sigirag lantaw sa mga kalungsuran, o dinhi mo lantaw mga kaagaw para ang inyong mata maulian. Mao ni tambal sa ato ang mata ug magsakit mga kaagaw mulantaw ta sa mga kakahuyan. Kining mga presko kaayong mga dahon sa kahoy mga kaagaw nga green kay sila lantahon. Mao ni mga regalo sa kahitasan mga kaagaw nga dili na to matugad mga kaagaw. Giunsaan na sila paghimo. Mao na mga kaagaw atong nakita ang mga kakahuyan mga kaagaw. Dinhi mo ni siya ang mga palibot sa barangay Nanginan, boundary sa Sigubang. Salamat mga kaagaw, salamat. Thank you for watching.